Kristo. Nining santos na misa sa Miyerkules sa ikanapulog upat nga semana sa ordinaryong panahon, atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga mosunod nga intensyon uban sa mga intensyon sa Our Lady of Fatima Parish Boulevard. Misa Pasalamat, ACD Family, Cheryl Vidanes for recovering from COVID-19, Matos Family, J-Rog Marketing, Bipen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Aurelia Barik Brandt alang sa mga grasyang nadawat, Linmar Podador and family alang sa mga grasyang nadawat, good health of Bienvenida Roble, Edgar and Jocelyn Barroso, Maria Janet Gan and Jeric Paul, Alvin, Kim and Lance Gonzaga and Sukaire family, Trinidad Reloba family, Nuestra Señora del Carmen GKK, Zone 8, Madina Aplaya alang sa ikaduhang adlaw sa Nobena, for Maria Luisa de los Reyes for the gift of life, healing intentions and fast recovery, Lizette Lines, John Francis Fuentes, Aziel Adrian Villarreal, Marie Venus, complete healing and fast recovery of Gina Herrera, safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies, for Senator Bato de la Rosa for wisdom and guidance from above, for his and his family's protection, good health and safety of Elena Calanyas and all her family members, relatives, and friends, fast recovery and complete healing of Josephine Santa Juana. At ampo ang kalag nila, Arlene, Generoso, Bartolome, Cuchita, Fausto, Epifania, Junabi, Ricardo, Mariano, Filomena, Justicia, Francisca, Chofilo, Margarita, Noli, Julius, Chavi, Bernandita, Catalino, Edita, Angelina, Richard, Alfredo, Feliciano, Coronada, Warlito Roque, Teresita, Irinea, Jovi, Manuelito, Porferio, Felipe, Cipriano, Amparo, Feliciano, Cipriano, Virginia, Ingracia, Jovelita, Maximino, Chofilo, Lourdes, Zacariasa, Richel, Victoria, Anastasio, Donata, Constancio Sr., John Michael, Anatolio, Maria Salome, Antonino, Julieta, Nito, Manuel, Ricardo, Minda, Ernesto Jr., Edelberto Sr., Florencio Jr., Estrelets Gloria, Chodoro, Lope, Henaro, ug ang tanang kalag nga atong ginumduman ining santos na misa ug ang tanang kalag sa purgatorio. Ato sabi ampo ang tanang mga intensyon sa itong mga mission partners sa Our Lady of Fatima Parish ug natong tanan nga niapil ni ining live streaming mass. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, thy grace into our hearts,
that we in whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We would like to thank our prayer partners for today, Mrs. Mercy Evangelista and family. Ang atong santos nga misa karon madunggan gikan sa Our Lady of Fatima Parish, Boulevard. Mga igsoon ko din ni Kristo, maayong buntag pag-usab kaninyong tanan. Ang mass sponsors ni ining atong live stream mass mao ang mosunod: Mr. and Mrs. Eric and Edith Irosa and family, Attorney Ruben and Mrs. Virgie Abarquez and family, Mr. and Mrs. Lito and Tess Lee and family, Miss Tess Alvar, Mr. and Mrs. Marlon and Oday Ilaw and family, Marasigan and Casas Law Offices, Mr. and Mrs. Bonifacio and Juliet Kirikire and family, Mrs. Fausta Malanza and family, Jom Eggs, Jom Agro-Industrial Corporation, Rosary of the Lord, Our Lady of Fatima Parish, Mr. Brian S. Ignacio and family, Attorney Boy and Mrs. Marilu Casas and family, Likam Integrated Services, Kagawad Nayumi and family, Mr. and Mrs. Carlos and Jean Sinahon and family, Mr. and Mrs. Art and Chit Lacuesta and family, Mr. and Mrs. Hans Schwendener, Mr. and Mrs. Chris and Mayet Acebes, Mr. and Mrs. Dave and May Nashad and children, Mr. Elton Britt A. Cornelia and family, Maria Teresa Ramos and family, Mr. Ernesto Caballero, Mr. and Mrs. Rudy and Aying Loreto and family, Mary Karen Licomes Anyasco and family. Nining santos nga misa atong iampo alang sa kapahulayang dayon ang mga kalag nila Agapita, Arcadio, Rodolfo, Raimundo, Ignacio, ug ang tanang kalag sa purgatorio. Karon adlaw Miyerkules sa ikanapulog upat na semana sa ordinaryong panahon. Diha sa mapasalamatong kasing-kasing ato nang sa ulugon ang santos nga misa, palihog manindog. Hania kami o Ginoong Diyos, anihan imong lungsod, na nag-awit sa gugmang tubos sa kayusang tingog. Nalipay kami nagambahan, naday kami sa imong ngalan, ginitungod sa imong gugma, o gamhan ng Amahan. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, maghinusol kita karon sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Daga kong pisala ko sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyong mga igsuon
kay nakalapas akong nakuuyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa na nga muyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghelo, mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron nyo ko'y ampo sa Ginoo nga aton Dios. Kaloyan, unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita na ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ikaw nga ipadala rin pag-ayo sa mga mainulsulon, Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga may pagtawag sa mga makahasala, Kristo, kaloy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagaling ko totoo sa mahan ro pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaluy kami. Pag-ampo kita, wamahan pinagi sa pagsugod ni Jesucristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala, ug dada kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga buyog hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Israel paras nga himunga. Sa dihang midaghan ang bunga niini, midugang usab siya pagpamuhat og mga halaran. Sa pag-uswag sa iyang nasod, giligon usab niya ang iyang mga haliging sagrado. Malimbungon ang ilang kasing-kasing, kinahanglan antuson nila ang silot sa ilang sala. Kay dugmokon sa Ginoo ang mga halaran nila ug ang ilang mga haliging sagrado. Karon makaingon sila, kami walay hari, kay wala man namo kahadluki ang Ginoo. Unsa may kapuslanan sa hari alang kanato. Mahanaw ang hari sa Samaria, daw sinapsap na kahoy nga maglutaw sa tubig. Gunubon ang mga halaran sa Abin, nga maoy nakaangin sa Israel sa pagpakasala. Sa ilang mga halaran, manubo ang mga katunukan o mga kasagbutan, ug unya moingon sila sa mga bukid. Tabuni kami sa kabugturan moingon, pangatumpag kamo kanamo. Ipugas ang binhi sa katarong, aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Daruha ang uma ninyong yuta, panahon na nga pangitaon ta ang Ginoo. Aron ipaulan niya kaninyo ang kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pangitaa kanunay ang naong sa Ginoo. Pangitaa kanunay ang nawong sa Ginoo. Awiti siya, awita ang iyang kadayganan. Isangyaw ang tananiyang katingalahang mga buhat. Himayaa ang iyang balaang ngalan. Pagsadya kamo, o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pangitaa kanunay ang nawong sa Ginoo. Paabota ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Hindumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang kahibulungang mga buhat ug ang mga hukom nga iyang gibungat. Pangitaa kanunay ang nawong sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon,
mga anak ni Jacob ang iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok kalibutan, nagahari ang iyang kahukmanan. Pangitaa kanunay ang nawong sa Ginoo. Palihog manindo. Alleluia, alleluia, malipayon kami Ginoo, nga naminaw sa tingog mo. Alleluia, alleluia, una kami sa pulong mo. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinud-an o yatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon nga nganlag Pedro, ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo. Si Felipe o si Bartolome, si Tomas o si Mateo, ang kubrador sa buwis. Si Santiago, ang anak ni Alfeo o si Tadeo, si Simon ang patriota o si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Kay napulong duha, ipadala ni Jesus uban ni ining mga pahimangno. Ayaw ka mo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo, ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria, at tuwahin noon ninyo ang nangawala ng mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og sangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Payong buntag sa tanan. Diba ngadto sa duyog sa pagsaulog din sa misa via live streaming. Sa Ebanghelyo katikataan kayo ang gimando ni Jesus sa iyang mga apostoles sa ilang pagsugod silang misyon. Kay bingon siya klaro nga sila dili mo adto sa mga yuta nga dili Hudiyo. Kasagaran mangob si Jesus isa kaasa na pita na kinahanglan isang yaw ang may balita, yun na tuon. Hudiyo ba o dili? Pero karon sa dihang yan ang gisugo, ang iyang mga apostoles, dili na pa tuon sila sa mga yuta nga dili Hudiyo. Ngano ka, tungkol ba kay sila dili paandam? Posible, kay ang hingpit nga pagkaandam gayon sa mga apostoles silang misyon, mahitabo naman yung paghumana sa Pentecostes. Atong mikunsad na ang Pedro Santo, ito sangkap na yung kaya ang ilang kusog, ilang kaalam, diya sa pagsangyaw. Pero ang laom po hinundang gano'ng gisugo ni Jesus sa mga apostoles sa kaniliyo na bato sa mga dili Hudiyo, tungod kay buot ni Jesus nga mag-una og sangyaw sila sa ilang mga kadugo. Ang ilang isig ka Hudiyo, sumug-sugod sa mga kaparintihan, ay mamanay unang responsibilidad ganin sa mga ginikanan, di ba magsunod ng Kristo? Ang ginikanan, iyang unang priority, ang iyang pamilya. Kung siya magsangyaw man sa may balita, mo pakita sa may palig-ingnan sa usa kahingkod nga pagka-Kristyanos,
kini iyang unahon ang iyang pamilya. Ay si Saint John of the Cross, si Juan de la Cruz, karon na siya nagpahinumdom no, sa mga tao nga at the evening of our life, at the evening of our life, we will be judged on our love. Di ako kita mamatay na, hukmanta, so, binasi na sa itong gugma. O kining gugma, maong gugma ito sa pamilya. Because love or charity begins at home. O tingnan po inundam ng Kristo sa katigan among paagi, nga kini maong sugo sa Ginoo, natong pagka-Kristiyanos mag-una diha sa itong pamilya, mas malom ang atong gugma sa atong pamilya. Yun yung panahon sa kwarentina. Sana sa mga pinsahe sa Ginoo kanato nga kung kadaadto tingali kung kita mainitong kita nga musangyaw sa Ebanghelyo, Kristiyano kita ngadto sa mga tao, pero malimot kita sa itong mga pamilya nga naara sa itong duol. So mahinundan nga sa 3 ka bulan nga diin kita nga kwarentina sa katinggan ng paagipot, mao na higayon nga atong mapuy-an kini atong first ug unagay nga responsibility nga ato higugmaon, ang atong pagsalig sa Ginoo, pagtuo sa Ginoo, mahimong mas kusgan pa o mahimong epektibo diya sa atong pahigugmay una sa usag-usa diya sa atong Kristohanong banay. So, kita magapadayon sa pagsaulog ng sa nga misa, ining misa diin sa Isos, no? Nagpadayag siya na kung gugma ka na ito ngayong mga kapamilya. Aron sa kita sa madasig usab, kapay gugma sa tuisig kaingon, diya mismo sa pagsugod sa kapay gugma sa atong kabanay. Ang Ginoo manalay ka na itong tanan, palihog manindog. Isip bala ang katawhan sa Dios nga gitawag sa daghang paagi sa pagpakaylap sa maayong balita sa gingharian, atong ihalad ang atong mga panginangnan atubangan samahan kinsa nagapadayon sa pag-amuma kanato. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga kadtong gitawag sa simbahan, sa pagiya sa katawhan sa Dios, makabaton sa kaisog sa pagpakaylap sa Ebanghelyo ni Hesukristo hangtod sa tumoy sa kalibutan. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga lideres sa tanang nasod o ang gobyerno makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa kinabuhi sa pagpangalagad. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga tao nga nag-antos sa bisan unsang sakit kadtong nag-antos sa COVID-19 makakaplag og katin-awan og makadawat sa kahupayan og kusog gikan sa nag-alima kanila. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga kitang tanan nga nagsaulog sa liturhiya karon mutabang kanunay sa mga nanginahanglan ug undangon na mga gawi nga nakadaot sa uban. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong minahal nga nangamatay ilabi na kadtong namatay sa COVID-19 muuban sa mga santos o mga anghel didto sa langit nung gingharian sa Amahan. Mag-ampo kita. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo.
Langit o kamahan sa imong pagtawag kanamo diha sa mga panghitabo sa matag adlaw sa kinabuhi, itugot nga ang imong espiritu muhatag sa matag usa kanamo ug mutuman kami sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinagi Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod. Dahil ko ikaw, Ginoong Diyos tanang kalibutan, kayo kan sa mong kamanggihatagon na daw tamo kinamagihalad kanimo, ang pan ngabot sa iyo tao ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daygo ng Diyos hangtod sa kahangturan. Dahil ko ikaw, Ginoong Diyos tanang kalibutan, kayo kan sa mong kamanggihatagon na daw tamo kinamagihalad kanimo, ang bino nga abot sa iyo ta ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daygo ng Diyos hangtod sa kahangturan. Palihog manindot. Mga igsoon, pagkampo kamo aron ang akop inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kiningasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo ta kanamo ug magdugang pagtala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos katunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay o sa tanan dapit. Bisan tulad nimo kinahanglanan ang among pagdaig, para maong tinguhan mo sa pagpasalamat kanimo mo'y imong gasa. Ang among nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatuboy ng kanamo diya sa imong gugma, pinagi ni Kristo among Ginoo. O busa uban sa mga kasing-kasing nga puro sa gugma, doon kami sa mga anghel, karon sa nang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diya sa sak-awit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gawin ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ron pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas, sumihatag ni ngadto sa mga tinud-an o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa mga tinud-an o miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan
Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Arabagandong sa kabatalo pagkabanhaw ni Yesu Kristo, naghahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Imo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo nga magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inon may Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo, ug uban sa mga kaparian o diakono. Inon may sabang among mga igsuo nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, gabi na sila Agapita, Arcadio, Rodolfo, Raimundo, Ignacio, Marcelino, Cordala Florentina, John Orvin George, o kanamakalag sa purgatorio. Dadaasan tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan, dibalangat to sa naghalad ng Santo nga Misa, aging special na intensyon, labi na diha sa hinanali nga pagkaayo sa iyang balatian, o ni Maria Benosiap nga diya sa mong Diyos ng kaloy Ginoo, mo siyang matagaan sa tanang hinabang o ayuda nga ikinahanglan aron nga siya gayud maayo nini maong yang gibati karon nga sakit. Imo kami angayon nga makaampit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ngayong bana, uban sa mga apostoles, o tara mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon, o amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, ihatag na kanimo makagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog tindog. Gitudlo ang tareso sa pagtawag sa Diyos gato nga mahal ko sa mga haskita sa pag-ingon. Amahan namo nga anasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuwa sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo imo kaming luwason sa talang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamok, ingon man mahilayo sa tanang kasakit sa lawas,
Liban na kini makatakod na COVID-19. Samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manodobos. Kay imo man ang ingarian, ang gahom ug ang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Yesu Kristo na gayong kasing mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kaboboton, hatagi kami sa imong kalinaw, kay usa, ikaw nga buhi, og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. At ipakita nga itong panaginig suunay o kalinaw sa tanan, PCUD. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon mo kini si Yesu Kristo ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, busa bulahan kitang tanang nga gidapit alang sa bangkete sa kugma o kahayo sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas og dugo ni Yesu Kristo magdalawon ta kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa espirituhanong pagkalawat. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat pinaagi sa sakramento. Umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing. Hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahimulag kanimo. Amen. Ikaw, O Jesus, ang buhing tinapay. Ikaw ang tinapay sa akin na buhay. Ikaw ang paglaong o tinapay nga langit no. Itudlo ka na mo ang kahigpitan sa among paghalad sa akin na buhay. Kini ang matut nga sukaranan sa tiunay nga kalinaw. Himoa kami malipayon sa paghalad sa among kaugalingon, aron mahimpit ang kasaulugan sa tinapay nga balaan. Salamat Ginoo sa mga gasa, tinapay o bino sa pagtigugma. Unon kalan o ilimon, kaligon sa among pagpadayon. Salamat Ginoo sa mga gasa, tinapay o bino sa pagtigugma. O Diyos no
kalanon o ilimnon kaligon sa among pagpadayon. Amen. Palihog tindog. Magampo kita. O Ginoo, dinunta kami muhunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod ug atong ampuon ang oratio imperata. Dios among amahan, nagadangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo kanimo sa panalipod batok sa coronavirus disease 2019 nga mikalas na og kinabuhi ug nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa maong matang ug hinungdan niining maong kagaw ug sakit ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug gunahuna sa mga batid sa pagpanambal nga ila untang maatiman ang mga masakiton uban sa ilang kahanas ug pagkamaluluyon ug sa mga ahensya sa gobyerno ug pribado nga kinahanglang makakitag pamaagi ug solusyon nga dili mukatag kining maong sakit. Among giampo silang natakdan nga mahibalik unta dayon ang ilang maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod niining maong sakit. Ihatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, magtatabang sa tanang mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arkanghel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Palihog manglingkod sa makadiyot alang sa pahibalo. Niining panahon sa MGCQ, ang schedule sa atong mga misa mao ang mosunod. Misa sa adlaw sa semana, Lunes hangtod Biyernes sa alas 6 sa buntag. Aduna usab kitay misa sa hapon sa Lunes ug Martes nga magsugod sa alas 5:15 sa hapon. Misa sa adlawng Sabado sa alas 6 sa buntag. Ang anticipated Mass mao ang mosunod adlang Miyerkules, Huwebes ug Biyernes sa alas 5:30 sa hapon ug sa adlawng Sabado alas 5 sa hapon. Pahinumdum unya inighuman sa Santos nga Misa ang unang mugawas nga nagalingkod sa likod. Adunay mga usherettes nga mogiya kanato. Padayon kita sa pag-observe sa social distancing. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo Maanaa usab kanimo. o madalangin kaninyo makagahom nga Dios, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, manlakaw kitauban sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong itudlo sa uban ang tanan ta nakatunan bahin sa atong Ginoo ug sa atong simbahan doon na kita'y katungdanan sa pagtudlo sa uban aron malamdagan ang tanan tang kaigsunan kay ang nagatudlo sa uban muhayag sama sa bituon
dito sa langit uban sa amahan. Ang santos nga misa nga atong nadungog gikan sa Our Lady of Fatima Parish, Boulevard. Atong pasalamatan ang nangulo ni ining santos na misa, Reverend Father Severino Capulong Jr., Parish Priest Our Lady of Fatima Parish, Boulevard, o ang tanan nato mga mission partners. Daghang salamat Our Lady of Fatima Parish, Estepa Family, Villa Carmelita Resort, Mr. and Mrs. Ardonio and Carmelita Lactawa and Family, One Cycle Mile Corporation, Jade Bookstore Davao Branch, Mr. and Mrs. Dodong and Glo Catayas and Family, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Beatan and Family, San Pablo Parish, K11 Pharma, Carico Nutroway Systems Incorporated, J-Rug Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Usnan and Family, B-Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Carlita Serad, Rogelio and Cynthia Bacos and Family, Iris Melieza and Family, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Eric and Jocelyn Sardan and Family, Peticoco and Coffeeville Apartment Home, Ophelia Pungay, Mr. Rudy and Mrs. Jean Subiaco and Family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and Family, Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo, RVM Sisters Beaterio de Mindanao, Mr. and Mrs. Jose Laod and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Mike and Bia Oconor, Engineer Julito and Mrs. Mercy Cascabel and Family, Radi Vidanes, BLD Marriage Encounter 57 and 58, Jim and Grace McManus and Ria Sidian, Mrs. Aurora Liagas and Family, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Engineer Edwin and Mrs. Inday Bangkerigo and Family, Maglasang Family, ACD Family, Terry Jalua and Family, Jo and Magdalena Torredes and Family, Mr. Jeffrey and Mrs. Crisilda Lasaka, Rizalda and Elvira Lanzar and Family, Matos Family, Elena Calanias, Mr. and Mrs. Angelio Fritz Balmes, Aurelia Barik Brandt, Linmar Podador, Belen Ambong, Bienvenida Roble, Josephine Santa Juana, Edgar and Jocelyn Barroso, Maria Janet Gan and Jeric Paul, Marit Rasamonte, Beraugo Trucking Services Incorporated, TBTSI, Pe Family, Mr. Jonas Bangalaw, Mary Ann de la Cruz, Mayra Malakian Family, Wong Family, Bernabe Sanchez and Family, Alpha Gold and Associates Insurance Agency, Captain Ireneo and Mrs. Alberta Malano, Leo Digario Indino Sr. and Family, GOP Farming Resort, Margate Family, De La Cruz and Pabalan Family, Mrs. Judith Nabatar and Family, Mrs. Gregoria Espina and Family, Mr. and Mrs. Manuel Eser and Family, Fraina Family, Rica Fort Family. Tapos na ang santos na misa, ang paghandom sa dugma ni Kristo. Amo untang mapuy ang kini sa tiyo.